Laing detalye sa balitang lokal, 34,000 ka pesos kantidad sa illegal nga droga nasakmit kini sa operasyon sa kapulisan sa Tagum. Alang sa kompleto detalye, katropang Darwin Dulatre. XFM Report. Mukabat sa 34,000 nga kantidad sa illegal nga droga ang nasakmit sa kapulisan sa gipaygayong drug bypass operation sa barangay Apukon ning syudad sa Tagum. Alas 2:42 ang takna sa kadlawon, Pebrero 10, 2026. Arestado usab ang duha ka mga suspetsado na sila alias John, 36 anyos, street level individual, graphic artist Minyo, residente sa barangay Kuambog, Mabini, Davao de Oro, ug alias Rail, lalaki, 25 anyos, lumulapyo sa barangay Del Pilar, lungsod sa Mabini. Sumala sa report sa Tagum City Police Station, napalitan sa operatiba si alias John og usa ka pakiting gidudahang shabu gamit ang 500 nga mark money og unom ka piki nga 1,000 peso bill isip budol money. Samtang nakumpiska gikan kang alias Rail ang laing upat ka sachet sa gituuhang shabu kundiin mitimbang og 5 ka gramo sa illegal nga droga ang nasakmit sa maong operasyon. Gikumpiska usab sa otoridad ang Nissan minivan nga gamit sa mga suspect sa pakig transaksyon sa illegal nga aktibidad kansang balhog na sa Tagum City Police Station og nagatubang sa tukbang kaso batok tigpayhot sa illegal nga droga. Aron muligon ang tuhod, makasugakod bisag magluhod, magturbo maintenancer matag dulog. Alang sa nagkayos ang Pilipino para sa Pilipinas, Darwin Dulatre, XFM News.